Kaya sa mga customer eh. Inihar ko ba mga alas 2 pagod rin nga. Tapos tari, wak ko yung mga customer asal. Mga customer na eh. Kaya ngayon patambal na eh. Ano ako yung palit ko niya ba? Kaya ko yung palito nun niya. Pugas niya, yung mga customer. Pugas yung customer eh. Oh, patambal mo niya, patambal! Arso tadi! Patambal mo niya! Kaya mga customer na. Ih! Paabot na ko din eh. Sinaling na yung abot ron dahil. Kakwarta ta? Ayar nih. Musta na katong manambalay ito sa kuan bay? Purok-pur. Tuod siguro na ko turon. Naano ba kati customer tong tuhan na to? Tuon ako turon. Tuon sa ako. Ay, uya ka na ngayon, boss. Wala, mingaw, wala customer. Mingaw lagi. Inihar ko din nagpaabot. Wala di ko sa'yo sa isa kawak pa. Tignan na kay. Mga patambalan ako ito. Tumira to. At ito ka rin. 20 rin pa kayo. Di ba ayo? Nagkanto, printa. Ayo. Ate, 20. Jesus, 10% ka. Kung nga tana, Kung nga ta doon. Dis ka. 20 mo pa ngayon. Tagaan ko yung mugis. Oh. Sa pag na ako madala dire ko tayo, 5 ako madala. 1. Pagatos. Hindi ka doon. Kita tana. Kung ayaw ako cross. Kaporta gini ni. Hindi ako gini ko maayo. Kita yung bayad sila kwenta. Bayad ka sa kuano printa. Dahon kita pala. Dahon kwenta. Printa. Pangita kong kuan ron. Tambalan. Pangita kong asa malapit na yung kuan ron. May mga nagsakit ron eh. Ano? Kuningan ko si paabot rin ako. Adi sakit. Agi rin. Kapagitahan ka ron, dalan ta ka. Sige niya. Dalan ta ka. Gana. Asa ka kung makakita ni ron may sakit eh. Kwarta-kwarta gitu ba? Isa may mga nagsakit diri ron. Tawagan ang asa ka to Sam ron. Tawagan ako to bi. Asa ka tong kagkuang ron. Oy, Sam. Amo ka? Ha? Ka? Sino sa kungat bang? Ha, kanapit? Purok? Wala ka sa kungat bang? Uy. Inaar, manikay din. Ay! Uy, nako dre. Saman. Inaar, manikay din. Ay, naku tuyo si Baba. Tungo din namin. Inaar, manikay din. Ay! Uy. Dati pa asa ni gikan nay. Tugi kang ginaw, nabalay ba? Oh. Nasa upir sa kuha. Oh. Pangita ko niya o galang kuhan ba? Kanang may sakit lagi daw kay tambalan daw niya. Sige sa upir mo gipangita ta ka. What tato? Amo dai bantog wala. Kasi karada mo dili ginalay. Wala, ligo-ligo dra cellphone. Sige sa karada kay ana sa kuha. Pangitaan na ko sa tumir kay linaw ko yung si kwarta pa daw. Oh, Si kwarta po ugaw kay gol. Bisa ka koy ugoy. Nako ta dre. So gol. Ana sa kuha nga naligog sa tumir dire kay tambalan ako. Kung maayo, ana sa kung maayo ang tambalan ako. Oh, may. Tagaan ko 20. Ana sa kuha, tagaan sa 20. Yan is daw mi. Is daw mi. Yeah. Yan ana ang budya nga. Kuan daw. Pag dili daw maayo ang tambalan niya, siya daw matag 40. Uso kayo, kwarta-kwarta dai. Kung no. Kung tayo, tagaan ko na Jis. Dito na lang ko sa 20. 20 pa ako ako. Tayo na Jis ra. Ba to saman. Kumoging pangita ta ka kay grada karon. Pagkasakit ka. Pati sa sakit na para makwarta ta ba. Isi na niya kay adto ta dito. Uso ba na lain post ni nga na anana ra. Pinaalala ko bro. Hindi ka dapat mayo kay para makakwarta ta. Bye, sige, papimpian ko pa badalong nito. Sana ka. Practice daw. Kinan nga na. Kaya nangana guru. Alas ayo. Ayo ka, kaya kita. Kung paya-payo. Ayo kayo ha. Trato ta. Tita. Iyo sa may porma nimo. Ala lang pamiti. Ito ba pa? Sige. Wala gi. Alalayan ta ka. Sige, alalayan ta ka. Ingat tulo. Payo ha. Ako ba? Ayun, payo. Boss, nadri boss. Ano ko idala customer boss? Tara boss ako. Tara boss.
Kaya boss, customer boss. Ang sama na. Ikalit naman ni boss. Tay. Kaya naman ni payon boss. Aw. Basic class ko ah. 3 step lang na. Ayo na na. Pigura sa pigura. Ibos. Sige sa. Tari, traw kayo pagaw ka. Sige, sakit ko dai. Piang na ko nagdenduhan ang mga ato. Huwag mong kamot ba, nagkusog na mo kan ba? Border. Tama juga anak ko. Ay, Hindi boss. Mapayo kay ni boss. ay. Ako bala na, 3 step. Kung kuan ba igagaw mo kuna kuni. Ba? Tay, grabe lala, di kay sakit day. Doy. Stroke ba yung tino na mong sakit day? Ano na day? Kalit lang. Mayo pa kana boss. Mayo pa kani. Oh, bayar na, ko bala na. Ayuhan na boss, kaya ayuhan na makauli na mi. Sana yung po ko siya hubod ni Bramayo. Tumayo na no. Ya, okay na ka? Wala ragyapon boss. Moro gyapon. Yapon, moro yapon sakit sa mga igagaw boss. Lala jud kani mong sakit guro ba? Dili sa uban basic na mo rekas ar katambalan sa uban. Ulian naman mo ha. Brag. Jutay mo na luyoy kay ka ba? Dili na pa step to no. Di boss, kaya para maulihan ang igagaw boss. Di pa ka mulian akong step to. Nakawag na nga tambal ako sa lain. O ano yun lang paan. Mulian sa lain eh. O im na. Wala na eh, pot. Bra! May pait di ba siya? Nya. Kastakuhan mo ka na bor. Hindi na ko ka mga ayon eh. Hindi, Wala yapon daw. Wala yapon. Wala yapon daw. Yapon daw. Iya, ano sakit eh. Kani last yun yung tambal ko. Katulong tambal. Wala yapon ayo. Wala pa lagi. Pas akong tambal to. Awa na to. Tong tambal nga ani kada ko puti nga ani kada ko. Na dito sa Lingin. Oh, lingin. Unsa man na natambal boss? Nasa Basta maulian ka ani. ano pa kapatid lupit sa Narada sa Budiga, kuha to ka. Budiga? Kuha to ka. Kung saan ako gawa, balik rugaw. Sige, balik tayo na. Dili kay murag fighter ning yangas kan, bahag border. Mo ni boss, kani mo ni. Oh, mana? Mo ni. Tanaw na ko. Maura man kanay na dito. Oh, maurang po yung nakabutan dito. Mao ni. Dugayap mo kabalik ko eh. Nagpapangita ito eh. Oh, Sige na boss, ano maayo na ni. Oh, kana ni para maulian jud ka. Kay mao na dyan akong last chance. Nya. Unsa man paminaw? Misamot og lala boss. Ulian boss. Iyad na mong sakit eh. Yung sa uli boss, mo dyan ayo boss. Hatag ang 40 siya na ron. Iyad ko ani. Oo, manayo. Manayo mo, rin yapon gaw. Murag yapon. Dala na hospital eh, di naman dyan na maayo. Yan ko rin ta. Yatag na siya ito. Grabe Saan ikaw? sakit, ah. Ako to, Uli na ito. manayo. Tara. Ya boss, ano yan boss? Manayo boss. Sige. Lala na sa gita na. Char, itong patato. Dito magbula-bula ang bato. Alkampor, bang ipainom ato. Tik na bato. May team haptig kang bay. Siyempre ga, ginaliban lang kalo. Liban lagi. Putang ito bay. Gani, ahang bitin ako dia. Ay, kalimitin na. Basta dagan naman na aran. Bigyan si Tani. Haptig ako. Gani, dapat bigyan ang tingin mo. Ay, sige ito bay. Sige, no? Sakit mo diyan, bay? Ha? Sakit mo diyan. No. Tuwing tao di mo. Suka to, no? Klaro yun. Alkampor gitu ang ipakaon sa iya ha. Impas yun. Gaya niyo katawa. What's up mga ka-F4? Salamat kay gihuman na po ninyo mo ang video. Shoutout lang din namo sila Lodi Bina Kaangay. Og shout out kang ate Aling Maria Yupuda. Og shout out siyang Vendor Farm. Shout out. Shout out po din kay Jenny Bunaos. Shout out sa'yo. Shoutout po kang pare James. Kaya nasa mong likod. Tara. Nasa likod na. Shout Kaya out. dili may nagbuhat og video sila ang balay. Thank you mga kay for next Goodbye. video na po.